Uy, video gyud ini mananap. Abi na ko dili ni video, nagbidyo-video man ka. Ay kog lagat-lagati sa imong mata. Kay wa ko mahadlok. Lutuan ta ka ginataan nga bulis kay nagpalit ko dito sa merkado. Og isa ka kilo kay akong gatan. Bangan ako dulaw o tanglad. Sa ato, dulaw na, pero dili sa Surigao, duyaw ni. Kung dili ka Surigao nun, dili ka mo gamit ani. Pero kung Surigao nun ka, maog yun ni ilang panakot. Lami yun kayo ang sabaw ani. Ato nang lutuon para mabusog na tadayon ang ani uy. So let's go. For today's video, magluto ta karon og ginataang bulis. Buliskad ba? Mao ni ako mga panakot nga akong gipalit. Dulaw tanglad, sibuyas dahunan, atsal, kamatis, tuno, og loya. Og ako gud ning gipahimutang pag-ayo sa mga plato nga limpyo. Og diri nato ibutang ang bulis. Og iwadwad na dayon ni nato sa bawl. Kay ato ning hugasan. Pagkahuman ani atong ipatungod sa gripo ug atong pasiritan og tubig para mahugasan na dayon nato. Ato yun ning mikos-mikoson sa paghugas para mga tangtang ang mga dugo og langsa. Og isa-isahon yun nato ni pagkumot-kumot para makasigurado gyud ta nga limpyo. Kung dili man gani nato ni tarungon og hugas, maot yun kayong resulta sa atong pagluto. Si Miwa Joy lami. Mo ni kitawag na kinasing-kasing sa paglimpyo. Kailangan na Joy gugma para lami ang imong luto. Utruhan nato paghugas ang maong isda. Kay kung dili nimo utruhan, di gyud mawala ang dugo ug ang langsa. Si midali-dalion yun ni sa paghugas para dali ra kayo mahuman para makalimpyo na dayon ta sa atong mga panakot. Mao di ay ni atong mga ingredients. Spell ingredients is E H O G sahog. Og ingon na ana ra gyud kasayon ang atong pag-spelling. Ato na gyud ning hugasan ning bowl para makasugod na dayon ta sa paglimpyo sa atong mga panakot. Kay daghan ra ba ning mga panakot sama ning mga tanglad ato yun ang hinod-hinuran para limpyo gyud siya kayo. Kay kung dili nimo lugdan na panay mga hugaw para maanod ang iyang hugaw imo gyud ang hinod-hinuran para mga tangtang gyud na lukoton day na nimo murag paa sa manok. Pag humaglukot imo din ang hugasan. Ayuhon yun nimo paghugas ug ibutang dayon na nimo didto sa bowl nga limpyo para safety gyud ang imong mga panakot. Atong isunod ning dulaw. Duyaw ni sa Surigao nun. Mao ni pinakadabes nga panakot diri sa Surigao. Og dahon ra ato ipabilin ani. Putlo nato ng mga ugat ug ang punuan para di nato na masagol sa atong pagluto. Ug atong isunod ning sibuyas dahunan nga gitawag og onion leaves. Kuhaan nato ugat, kuhaan po nato mga dry leaves para di nato masagol sa atong pagluto. Ato yun ang hinod-hinuran pod kay daghan pod kay ng mga hugaw sa punuan. Ug ato yun ang hugasan pag-ayo. Ug atong isunod ang atsal. Ug kuhaan yun nato ng mga liso. Ug atong isunod ang kamatis, humaghugas ani ato pong hiwa-hiwaon ug kaupat. Ang pinakalas ang Bombay, ato ginilimpyuhan ug atong hugasan. Pagkahuman nato hugas, kuhaon nato tong bowl, i-transfer nato ang mga panakot sa plato. Isa-isahon nato pagkuha ang mga panakot sa bowl para ma-arrange para di pod magsagol-sagol. Sa pagluto nato unya, dili na ta maglisod ug pagkuha sa atong mga panakot kay na-arrange naman ug atong iapas ning luya kay nakalimtan ni paglimpyo ganina. Human na gyud ta sa paglimpyo sa luya, ato na po ning isunod ang tuno. Nakaready na yun siya sa pagluto. Kay limpyo naman ang atong mga panakot ug ang atong isnang bulis ug atong tuno ug atong paghugasan ang atong lutuan para limpyo yun siya sa atong pagluto. Nahuman na jud paghugas ang atong lutuanan ug salaon na nato ang atong tuno. Nahinayon jud nato na pagsala para ang mga sapal dili mo uban. Pero dili jud siya ma-perfect. Na yun makakuyog ani. Maapil jud siya sa pagluto. Ug salaon jud nato ni pag-utro para limpyo jud ang atong tuno. Nahuman naman jud ang atong pagsala. Ug ato na ning ilunod ang atong isdang bulis diri sa atong kalderin. Ang atong tunuan day karon ang ulo sa bulis ug ang ikog. Ug hinahinayon jud nato ni pagbutang isa-isahon jud nato para di jud masipyat. Sipyat mga ni ang baka, nga upat ka buktiil. Kita bakahan ni masipyat, sipyat. Uy, nga uy. Ug atong isunod ang atong mga panakot. Tanglad, Bombay, ato ginibutang dayon isunod sa tanglad. Ug dili jud nato nakalimtan ang luya. Ug ibutang jud nato na diha sa kalderin. Ug atong isunod ang pinaka-espesyal na tuno diri sa atong kalderin. Isagol nato sa bulis. Ato nang duslitan ang atong mini gasol no, kaning pusporo nga gikan sa China. Dili na branded, mga lokal na. Oh, atong duslitan na. Tinamsiga. Ano, tiurok na. Wa na ayo ang pusporo karon nato diri sa atong nasod. Di na mo siga. Hurot ang palitong pusporo. Ang siga ra jud guys. Kani ato na ning karga. Ato na ning itaang no.
So, okay na. O atong aburihan mga guys, kay nagbukal na. Nagbukal na yun ang atong gata, no? Ato din yung ibutang ng pinaka-espesong gata, mga guys. Ano guys, oh? Okay. Ug atong aburihan, pag otro mga guys, kay kuhaon na to ang mga lawog ba? Yan, mga lawog mga guys, kuhaon na to na. Kay mauna siya mga toxic, no? Kuan man na siya katong mga naapil bitaw na kuan sa lubi. Una siya kuhaon nimo mga guys. Kung dili nimo kuhaon na guys, makaon na nimo kapil. Siyempre ato nang ilunod ang atong atsal. Sunod kamatis. Sunod onion leaves, sibuyas dahonan. Ug atong takloban pagbalik ang atong nilutong ginataang bulis. Ug atong abrihan kay atong timplahan og bitsin ug asin. Na siya guys no. Bitsina nato mabalor 3 ra. Tapos butangan na ito kasi isa kumkum. Muragdagan na mga ito. Kasi maparat na, delikado tayo ni. Masing maindom siya sa itong luto. Napagyapoy siya yung mga kwan siya guys. Si may hapit na yun ni ma-sold out. Kaya hapit naman maluto. Hapit na yun ta makakaon. Ato yun yung ukayon para muna naman kalami. Ug atong pag-abrihan pagbalik kaya atong ilunod ang atong pinaka-espesyal na duyaw. Nara atong duyaw mga guys oh. Kuhaon na nato na guys. Atong ibutang diha guys. Atong ihampak ba. Tapos atong ukayon mga guys para muna nam yun ang kalami sa maong dulaw o duyaw. Kahumot sa sabaw mga guys. Wow, sarap. Karon guys, ato nang kuhaon kay luto na. Oscar Kiko na. So mo ni akong ginataang mangko no. Ginataang bulis. Ug piniritong bulis. Mo ni akong pamahaw karon. Sabaw na ginataan. Ay mo nani rin pagluto mga guys, magprito ka, magsabaw ka para masalbar ka. Nga ana naman siya mga guys no.